hanglan kulihanin gold niya kay lahira naguban kay nganik kurma nganik kurma niya masodo ni cross range ato siya dili gyud siya masodo cross range so kinahanglan siya kulihan ni ngani ngani ani kulihan ni siya para maigo ra sa cross range kulihan ni ligid kay sa atubangan nipis na sa atubangan kinahanglan ibalhin ning ligid sa atubangan duha ka ligid sa atubangan ibaylo sa likod ani sa butang baylo ni sila kay dapat dili hilis ang ligid kay butang sa front